Long. Amo kagikan. Unsa man ka didto? Baligya ko an. Baligya og Saging kapayas. saging kapayas. Di daplin sabi. Saan man imong halin ana? Palit og bugas. Palit bugas. Amo day mo mama. Sa bukid. Imong papa? Layas na. Ay nilayas. Gilayasan mo sa imong papa? Pila mo makabuk magsuon? 5. 5? Ikapila man ka? Kuan katulo. Ikatulo ka? Oh. Dugay na nilayas imong papa? Oh. Dili daplin sabi. Pila naman katuig? Kuan tulo. Tulo na katuig? Oh. Ngano nilayas mo imong papa? Kabalo. Wa pa ka kabalo? Wala sila nag-away sa imong mama? Away. Ha? Away. Ay nag-away mong nilayas yung papa. Sulod sa tulo ka tuig, wala na ni uli yung papa des inyo. Tama, nag-eskwela ka? Saan may grade ni mo? Grade 8. Grade 8? Saan may ka-istorya ni mo sa yung papa karon? Magbalik na sila. Magbalik na sila sa mong mama? Oh. Eh, sa'yo trabaho sa mama? Ha? Uma. Nag-uma? Unsa may klase sa uma? Unsa may kipananom sa mama? Saging. Ah, mga saging. Unsa pa? Balanghoy. Balanghoy. Nya, season naman na, wala na ilain trabaho yung papa? Ay mong mama? Wala. Wala na? Nya, unsa may kanuno ninyo sa matag adlaw? Mag-uling. Ah, mag-uling mo. Mutabang po kasi yung mama og uling. Oh. Para magkaon eh. Mutabang kasi yung mama para makakaon mo. Dagko na yung mong uban igsoon. Pila na may mga edad? Kabalo. Mapuga kabalo. Pero napa kay manghod. Pila ka buok yung manghod? Isa. Isa ka buok yung manghod? Wow. Tawag ko eh. Tagpila mo na imong saging? Tapuan. Jis. Tagjis ang imong saging? Kanya, nahalinan na ka? Wala pa. Wala pa ka nahalinan? Ah, muna ni mo isoroy. Ito sa bariya. Dito sa baryo. Ako na lang palit na imong saging be. Tagpila mo na? Tagjis? Paliton ko na lang na. O 15. Okay ra nimo? Okay raya para makadugang may palit og bugas. Okay ra para makadungaw og palit og bugas. Oh. Unsa may handa ninyo atong Pasko? Wala yun eh. Kaya wala man ni handa. Wala mo handa atong Pasko? Oh. Sastambot eh. Kamot na yung kuha niya kaya para ang tuig kaya para makapit may pansit. Maningkamot kag baligya para makapalit kag pansit. Oh. Sastambot eh. O sige, ako na lang palit ana. Oh, tagpila na. Tajis. O pagyoon ko ng 15. Oh, nakay sinsilyo. Wala. Ha? Wala. O sige, imuha na lang na. Salamat kayo ya. Kana ipalit na nimo bugas ha. Nya kana oh. Ipalit nimo bugas og kuan pod. Ipalit nimo bugas nya, palit nang pugag pansit. Dako ng ganyan. Ha? Dako ra. Sige lang. Palit na yung bugas niya, sudan. No? Nya kanang saging, ibaligya na lang na. Salamat kayo ya. Tawag kayo nagtabang sa amo ya. Makapit na kog pansit karon bagong tuig ya. Makapalit na og pansit kang bagong tuig. Oh. O sige. Una na ra jud ha. Ampo las Ginoo kanunay ha. Pagtarog eskwela ha para makatabang kasi imong mama. Oh. Sige, mao ra to. Salamat ya. Sige.